Pangbuntag sa dalan. Father, tanawa gali ang lungod, Father. Nga naman sa tulungan. Tanawa ang patay sa sulod, Father. Nabili mo kong tanaw sa patay. Naunsa din, unsa may libuhat sa patay sa lungod. Mingon siya, Father, na aling kwarta na sa iyang kamot, gisuklit. Di ba kasagaran mo sa riwan ang ibutang? Lagi, Father, strange kayo kaya ibutang kwarta. Ingon ko ayaw na lang hilagpit, eh masing pilipinan niya padulong langit. Napoy uwan, mag-adto sa mahalay, kay mag-blessing sa patay. Pagkanaw ako na ay mga pagkaon na sa kilid. Pagkaon na ba nga hikaging na kaya naagyan sa kilid, pangutano na ako parang usahay na siya. Kaya usahay na ay langaw, usahay na ay labigas. Ngayon ay sila, Father, favorite na niya sa buhig pa siya. Nangamutangan pa man niya, patay naman. Basit ay Father, pagkawag pa. Father, tanawa ang nasa lungkot, Father. Mura lang din siya natulog. Kung sa diyang forma, nag-iwan hana. Father, di namin pamisahan karon ikansin lang sa na naman nag-ulan, Father. Ngayon hindi man pwede inisahan sa pag-ulan. Father, basin ko niya umusaka siya sa langit, makadilya siya pagsaka sa lupi. Daghan kayo mga inunanan na istorya. Nalinisan sa pagkaon, mag-away pa ang tagtungod-tungod kay daghan kayo dili kanon dihan sa panahon sa pagkamatay. Kay basin ko niya dili makalangit ang namatay. Ang atong ebanghelyo karon nindot kayo panandungon nga wala sa tanan natong gituod-tuuhan ang dunay kamatuoran nga makalangit ang usa ka binatay ang iyang kalag. Tungod kay usa lang ka rason ang dapat natong tuuhan nga si Jesus lang ang atong paglaom nga dunay kabanhawan ug sa atong pagkabanhaw mahiusa kita kaniya didto sa langit. Unsay kinahanglan samtang buhi pa kita ipakita nato ang atong tinud-anay nga pagtuo kaniya. Adunay usa ka komunidad nga nagubot na sila pag-ayo tungod kay for the longest time walay ulan sa ilang lugar. Ugod yan nagligit na mga yuta, wala na ilang matanong, gakamatay na ang ilang mga tinanong. Ang nahitabo, hagudhod sila padulong sa rectory. Father, magmisa ka nga untang milagruhan sa Ginoo ang atong lungsod. Mingon ang pari, unsa may atong buhaton. Mingon ang mga tao, Father, magmisa ka ang atong intensyon nga unta mag-ulan. Mag-ulan kanang pusok kayo, Father, kay para mapasak ang yuta kung makabaliw kami panahon. Kung tuod man, nagmisa sila. Samtang nagmisa sila, tinuod ang intensyon sa pari nga unta mag-ulan kung pusok kaayo. Pero sa humili sa pari, nangutana siya, kinsa man kaninyo binhi nga nagsimba karon ang
isa ka tao ang nagdala kong payo. Implikasyon. Usahay ang atong pag-ampo, dili natong buhatan kung unsa ko'y angay natong buhaton. Nag-ampo kita na mag-ulan, pero wala galing ka nagdala og payo. Pareho na usap ka na sa atong kinabuhi. Nag-ampo kita kanunay, Ginoo, makalangit unta ako. And that maybe is the reason nga nung anaan kita dili, gawas sa atong mga panginahanglan sa kinabuhi, nag-ampo usap kita, nga unta kining atong matagsiba sa Domingo, makapadangat kanado dito sa gingharian sa langit. Pero ang pangutana, igo na makaha kanado nga makalangit kita tungod sa atong pagsimba karon. Basig unya, maayo kayo ang atong panagway dito sa simbahan, maayo kayo atong pahiyong diri sa simbahan, maayo kayo ang atong pagtagad sa usap-usa dinhi sa simbahan. And yet, pagawas nato, dili na mao ang atong pagkatao na atong untang ipakita at tuwangan sa Diyos. Again, faith without action is dead. Busag kung gusto nato na makalangit kita o makaadto kita uban sa Ginoo dito sa lawak na iyang giandam kanato. Karon nga buhi pa kita, malingkamot kita nga makadangat ngadto kaniya. Ang mga pansit sa patay dili makatabang kanato. Ang kahadlok sa kalamungay ay basing mahalos, dili makatabang kanato. Ang mga coins nga ibutang sa kamot sa kamatayon, dili makaluwas kanato. Usa lang ang pagtuo sa Dios diha sa atong pagbuhat sa maayo ngadto sa uban.